Yaks. Oh, so ito yun sa mukha mo, tugo diri. Wa ba kay ba sa balita karon? Gidakop si Duterte. Oh, gidakop man. Amot lang anong gidakop kay ako nakitaan sa Facebook. Gidakop ra siya ako ka kita og nganong gidakop kay sa sige na kog scroll. Amo ko nagbasa-basa. Na, sabre ka mo dag balita eh. O, di klaro nimo. Gidakop manginas Duterte nga di adik. Na. Sanangha ka. Kuya wala ka na. Anang ikaw. Pagbantay yun. Tisa. Ano maapin mo ng kumbutangan nga di mo ko adik. Kuyawa naman sa mga trending ron sa Facebook. Eh. Lumay. DJ giaway si brother. Tay. Duterte. Gidakop gikan nagrally sa Indonesia. Matagal ang gidakop man eh. Ano masabi? Gidakop sa ICC bisag waywara. Na, naunsa. Pwede ba din eh? Gidakop kay gipangpatay ang mga adikta. Narisi. Narapat yun ang mga adik. Kasagbot pa nas katilingban. Kawawa na si Boyak sana kay kamatay man yung adik. Sa dining matay mga adik kay. Pero isa. Pero si Boyak sana kay gipamatay man mga adik. Kaya si Boyak sa igma o isunod. Delikado ni. Ako nga to si Boyak. Biaks. Ayo. Matay. Biaks. Di man naman yun. Yaks. Ayo. Biaks. Oh, so ito yun sa mukha mo, tugo diri. Wa ba kay ba sa balita karon? Gidakop si Duterte. Oh, gidakop man. Amot lang anong gidakop kay ako nakitaan sa Facebook. Gidakop ra siya ako ka kita og nganong gidakop kay sa sige na kog scroll. Amo ko nagbasa-basa. Na, sabre ka mo dag balita eh. O, di klaro nimo. Gidakop manginas Duterte nga di adik. Na. Sanangha ka. Kuya wala ka na. Anang ikaw. Pagbantay yun. Tisa. Ano maapin mo ng kumbutangan nga di mo ko adik. Basta ikaw siguro kay murag balilan siguro kag baligya balot din maligya rin ka nahana ka. Nganong si Duterte pa may gidakop ay nga ikaw lang unta to. Pareha ra mo ta mong Basta di ka may adik. Basig ikaw. Ikaw siguro. Lao ni mo muraw ng purang adik mo. Adik pa ka nakugnaw. Ako na ni adik. Tanaw rin na mga kabibifis ani. Shala naman. Ikaw ay tanawa rin mong naong ay murang balot nga nanabalhibo. Tugka nag-ingro ni mong naong. Guys, shout out dahil sa mga solid supporters o followers dyan. Daghan kayo salamat ninyo sa inyong padayon nga pagsuporta sa mga Shout out sa day guys sa mga taga-Handan Island guys nga padayon sa pagsuporta sa mga o sa pagsige og share sa mga videos. Tako na kayo ng pasalamat sa mga guys. O shout out dahil sa ako ang Lotte Cakes dyan. Kaya ba nag-binsa ka? Shout out din ko guys sa mga amigo guys. Nga si Chai Dioki nga nasa Ormo karon o ni Diljay Lincoln. Shout out dahil dyan. O di na to kalimtan si Kid Joram, the true fans ni Almoralde. At si Irwin Turinweba. Di na to kalimtan dahil guys si Jeffrey Caballero, anak ni Juan Jiri Utol. O mga na to guys. Nga salamat.